karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Ug niya pa, kinsang bata nga imong nakita nga gipatay sa sapa? Oh, unsay? May bata nga gipatay sa kultuma o gilabay sa busay. Kinsa siya? Wa ko mahibaw na anang imo mga gipanulti. Naibaw ka ma. Kinahanglan hinumduman nimo ang kagahapon. Ang nahitabo sa busay, ang kulto ug ang dakong bato. Ah! Hilom! Mama Mercy! Hilom na! Dili na ko gustong mahinumdum ni ini. Pero kinahanglan imo kining hinumduman ma. Janet! Janet ang iyang pangan! Siya ang unang biktima sa mga demonyo! O sa demonyo kong amahan! Mga hayop sila! Ilang gipatay ang akong higala! Ilang gipatay si Janet! Mulangoy silang tanan sa impyerno! Mulangoy sila hangtod ang ilang sumusunod! Ang sibot imo ipasabot ma. Ang imong apuhan, wa siya kasing-kasing. Iyang gipapatay ang akong mga suod nga higala. Iyang gipatay si Padre Ramon. Iyang gipatay sila si Josefa o Gador. Hayop siya! Nahibaw ka ni ini, madam? Wala ang kriminal ni ining dapita. Gawa sa akong amahan o sa iyang giilang pare. Kinsa yung gilang pari, madam? Wa ko makailan ni ini. Pandemoniyo siya! Mga, nagipatay ko siya! Ma, Kinahanglang mamatay siya aron maulian sa kabangis ang akong amahan. Ug ang bato, kinahanglang mahanaw ang bato nga ilang gihimong Diyos! giunsa mo sa pagpatay ang pangulong pare sa kulto ma. Gipakaon ko siya og cookies nga may sagol nga hilo. Sa Maukad to ang angay kaniya. Sukad lang siya mahimong higala sa kong amahan. Bisan unsa na lang ang kademonyuhan ang gibuhat ni Papa Romero. hangtod na ang pagpangilog og yuta ug sa kasa Albor Uno. Mao ba ma? Madam, gusto na. Papakuha yung taon na si mama. Ana! Atuon ko na si Ana. Ako'y labot sa ilang mga sa. Dili ba, Rodel? Dili ba? Ma, Gipatay ko siya tungod kay demonyo siya. Iyang giguba ang utok sa akong amahan. may nahinumdum ka ba sa posibleng nakasunod sa tulumanon sa mga kulto ma? Kinahanglan makahinumdum ka ma kung kinsa mga batan-on nga naapil sa grupo sa kulto ni atong panahona. Si Ilmo. Si Lolo Ilmo. Oh, si Ilmo. Kami ang mga bata ni atong panahon na. Og Ug kinsa pa ma? si Liling. Sa apil ang apuhan nila ni Ana og Karding sa grupo sa kulto. Kami ang mangulita og donasyon ni atong panahon na. Ako, si Liling, ug si Ilmo. Ana. Kinahanglan nga dawaton lang nato ang tanan. Sakit kayo huna-hunaon man, Karding. Nga kaugaling kong agaon nila ni mama magpapang patay nila. Demonyo siya. Pero patay na siya. Ana, Karding. Ma'am, Ma'am Sabrina, patay na gina yung among ginikanan. Ato na lang kining dawaton, Ana. Pero sakit kayo huna-hunaon, ma'am. Nahibaw ko. Pero ayaw lang kasuko ni Mama Mercy. Biktima lang sad siya sa mga demonyo.
kinahanglan mag-amping kita karon. Ikaw tinuod man gani nga, doon na pa'y sumusunod sa mga kulto nga nagtago lang ining dapita. Kinahanglan masakpan siya. Ang gusto kong makitaan, mao ang bato. Nagtuo ko nga ang bato nga ilang giampuan, naalang sa sapa. Kining batuha ang pangitaon ta. Dugay-dugay naman kong sigsursuro di sa sapa mong Sabrina. Pero, wala man ko kabantay nga naan ang batuha. Pero matod pa ni Lolo, iyang nakita nga diha kining bato sa sapa, duol sa busay. Mao kinang ilang gihalaran og dugo sa tao. Ato ni pagitaon. Hapon na. Ug na lang sa buntag mangita ta. Ana, Pero kinahanglan daghan tang mangita. kitang tanan ang mangita. Ug dili ta magbuwag-buwag sa pagpangita, Carding. Sabrina, hain man si Angel. Siya una ang pabantay ni Mama. Wala, si Angel tuod. Carding lakaw, pangitaan si Angel. Ipaatiman niya si Mama. O ma'am, Unya, kumusta na mas Mama? Wa siya lang nanungduman nga kauban niyang batanon sa unang panahon. Gani adin sa banlot. Gawas kang Lolo Elmo ug kang Lola Liling. Si Lola? Oh, si Lola Liling. Ang usa sa mga batanon niya atong panahon na. Og siya usab ang saksi sa pagpatay ni Lolo Romero nimo sa amahan ni Lolo Elmo. Kung sa maling matangas mga tao ang akong kaliwat. Rodel, pahuway lang sila sa tong kwarto. Sige na. Kinahanglan ikasulti ko si Lola Liling. Muuban ko, Rodel. Ayaw. Kami lang sa kardingan mo ato sa bahay sa mga palasyo. Unsa? Pero, Mamiligro ka lang sa poder sa kaaway sa akong kaliwat. kanas aman mo maglakaw. Ugma sa kadlaw. Sige, Rodel. May usa ka kwarto dito nga may sud nga kaban. Ug ang sud ini, imong mga gamit sa bata ka pa. Unsa? Gusto ko nga imong pangutanon si Lola Liling kung nganong tua ditong imong mga gamit sa bata ka pa. Dito ko makuha ang inyong retrato ni Papa. Ingon man ni Mama Mercy nimo. Gamay ka pa pero giwiris-wirisan ang imong naong. Buti pa sabot. Nga doon ay wa makagusto ni mo, Sir Rodel. Sige, ako nang tanaw. Madam, inom na og tambal o. Kinsagad nito'y pangani mo. Kuan madam, Angel. Nalimot ka sa akong pangalan, madam? Oh, Angel na ituod. Nindot ang imong pangan. Pero unsa madam? di gyud ka makakita og mga espiritu? Dili madam. O swerte ka nga dili ka makakita. Mao ba, madam? Ay, mahadlok sab ko anang donatay third eye, madam, oy. Pilay imong edad? Mag-25 na ko, madam. Kinahanglang mag-amping ka. Ha? Nga naman, madam. Kay tingalig ikaw ang musunod ni Elsa. Ha? Kinsam na si Elsa, madam? Ang babae nga gipatay o gilabay diha sa among hardin. Ha? Lakaw, kuhaay ko og init nga tubig. Ganahan kong mo inom og init nga tubig lang. Oo, madam. Sa itang mga lakaw og makarding. asa man na, sir? Sa bahay sa mga palasyo. Sir Rodel, mamiligro ka kung matunob ka ni atong dapita. Pero di sa mahimong magpundo ko din hilo. Kinahanglan ikasulti ko si Lola Liling. Buhi si Lola Liling, lo. Og may nahibawan sa sis na hitabo sa unang panahon. Bisulti si Mama nga naa si Lola Liling. Ug ikaw sa panahon sa mga kulto ining dapita.
Gusto kong mahibaw kung unsang iyang kasinatian bahin sa kultulo. Ako na sige pangutana, ana, Rodel. Unsa? Pasaylo ako nga. O ako manangit ni mo nga mutunog pagbalik sa bahay sa palasyo. Samtang dito mo si mama sa ospital. Ayaw na nag-usba. Pasaylo ako, Rodel. Excuse me. May thermos mo din sa initubig? Kanao, Angel. Sir Del, kuan ba? Murag dili lang tingali ko magdugay din sir. Madlok man ko sa gipanultis imong mama, sir, oy. Kay unsa may gisulti ni mama nimo? Miingon magod siya, sir, ba nga magbantay kuno ko kay basin ako kuno ang musunod ni Elsa. Misulti si mama ana? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!